Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Sana na punta mga higala, hindi nga itong tulumanon sa kahanginan, C.O.N.A. Catechesis on Air. O ako lang gihapon kining yung ubus nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga unsa matarong adlaw mahigala Sabado pitsa 11 na kini sa bulan sa Enero tuig 2025. Ayan no. Daghan na kayong mga daghan na kayong mga kuan mahigala no. Kargag itong pitsa 9 nahitabo ang traslasyon no kining Puong Nazareno. Karon na pong third Sunday of the month sa January sa ulugo na pud nato ang kining sinulog di Cebu no o daghan pang mga kalihukan kami diri sa Ayungod, daghan kay mi diri nga mga pista sa mahal nga patron no Senior Santo Niño. Hala no o ingon man usab ubay-ubay pagyud nga mga kalihukan no related sa gitawag nato og pasaulugan nato sa atong kasaulugan sa ato ang patron Senior Santo Niño. Hala no may mudto na kanaton tanan o nang hinaot kita nga ana kamong tanan sa Kapiskay Panglawas niining kamudtuhon. Wala lang una kita karon si BCP News mga higala ha. Ari lang una kita sa ato ang Saint of the Day. Of course, ang atong Saint of the Day karon si Gundiri sa atong listahan January 11 no pitsa 11 ng mga higala Sabado no. Pitsa 11 ang ato karon nga Santa mao si Santa Margarita sa Borgua no Saint Margaret Borgoy no Borgua no Bourgeoys Borgua no Borgua mo pronounce ani kay French woman man kini siya no nya kini si Santa Margarita sa Borgua natawo ni adtong tuig 1620 didto sa Troyes, France natong 1654 no na kuan siya nahimo ni the governor atong French ni adtong 1654 the governor of the French settlement in Canada Montreal ni request no nga muadto sila didto unya magtukod og kining usa ka matud pa mission area muna nga natukod kining Congregation of Notre Dame nga approved by the Holy See. Unya kini si Saint Margaret nag-establish siya og school for Indian girls in Montreal, Canada. Unya nahimo siya nga mother of the colony. Unya canonized in 1982. No? Sa to pa di po ordinaryong babae kini si Saint Margaret Bourgois tungod kay siya man ang una gyud nga naka-establisa og eskwelahan alang sa mga Indian girls ito sa Montreal, Canada. Gani giila kini siya nga mother of the colony. Hala no? May mudto na kanaton tanan nang hinaot kita nga ana kamong tanan sa Kapiskay sa Panglawas. Aboy no? Ato di ay nga timbayaon og may mudto no nga atong talahorong obispo Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Ramaata ug ingon man usab ang ato ang kining ang ato pud nga station manager dito sa Actin Basay no si brother Elmer Lugatiman. Okay no. So ara kita manghigala sa mga katikisim nato no atong hisgot-hisgutan ginagmay kining devotion to saints no. Ang istorya ni mga higala sa pagsugod gyud sa Kristyanismo gipasidunggan ang mga martir na human nga namatay sila gihinumduman sila no aron nga matud pa dunay mga altar nga gipangtukod no alang kanila magdebosyon lagi sa mga martir sa mga simbahan, mga basilika sa adlaw gyud usab sa ilahang kamatayon no muna usa sa mga sinugdanan gyud unya sa pagpanglabay sa panahon dili lamang ang mga
kining martyr mo'y gi-devotion na nato kung dili nakalakip na ang katong mga tao nga nakanonize sa simbahan o giila nga mga kining gitawag nato og mga nakatampo og dako sa pagpalambo sa simbahang sa pagtulon ang Kristyanismo ngadto sa mga tao, no. Unang-una si Mama Mary, no, dayong ang mga apostoles hangtod nga ang tanan gyud mga kaobispuhan, mga Santo Papa sa adlaw gyud sa ilahang pagkamatay. No, muna no. So muna nga didto magsugod nga ang ato ang mga santos ato gyud nga gi-debosyonan pinaagi sa mga pagnovena ug nga manusab sa mga kapistahan. Okay, no? Another topic ba higala, pagluhod at tubangan sa mga santos, no? Kini manggong ato ang kinibang atong simbahang Katoliko tungod lagi kay aduna tay devotion sa mga santo. Uno nya do natay mga pamaagi nga diin muluhod kita, no, atubangan sa imahe sa mga santo. Dunay mga akusasyon nga nagsimba kita og nag-worship kita og mga santos, no, o pag-ila kanila nga Dios. Ang tubag niya na dili expression dana nga atong gipasidunggan ug atong mituo kita nga ang mga matud palagi santo ato ana sa gingharian sa Dios ug ang ato ang mga paghangyo nga ila kitang iampo ila yung dunggon muna nga tuwa naman sila didto muna nga matud palagi ato sila nga gidebosyonan usab, no nya usa sa ato ang mga naandan nga postura kung kita kinasingkasing nga magampo mao gyud ang pagluhod muna nga bisan gani ang pagpangayo nato og hinabang gikan sa mga santos nibluhod na pud kita kay mao mo gyud atong naandan basta kinasingkasing kitang magampo no buluhod man gyud ta. So muna nga ang nahitabo naalaan na pud hinuon nga tungod sa atong pagluhod at tubangan sa mga santos gipaka-Dios na pud hinuon nato ang mga santos. Ang tubag nga na wala, no, kay idolatry ba na, no. Ang gipaka-Dios ginato mao ang tulo ka persona sa usa ka Dios. Ang gawas pa niana wala na. Munya pero tungod lagi kay mao may atong naandang katang Katoliko basta kinasingkasing kanitang moampo muluhod man gyud ta. Muna nga bisan ang ato mga pag-ampo ngadto sa mga pagpangayo pag-ampo sa mga santos nagluhod pud ta, pero actually dili gani sa atong pagtuong Katoliko do na may tulo ka klase sa pag-ampo nato, no. Gigahin nato para sa Dios gitawag nato worship, dayon para sa mga santos gitawag nato veneration, no. Kanang pagluhod nato atubangan sa mga imahe sa mga santos kuanta ni sa veneration. Kanang pagluhod nato atubangan sa mga kini bitang mga imahe sa mga santos veneration gihapon na sa mga santos sa sinibang mga image pa estatwa, pero ang atong worship gyud katong yung tuwa sa langit, no, mo gitawag natong worship. So wala gyud kita ga worship ug bisan unsa nga mga imahe kundi veneration na ginang ato. Anyway, ang mga laing relihiyon wala man makasabot kayo ana, pero mas maayo dagway nga mangutana pud usa sila para berta akusahan kay masid ba og matud ba misinterpretation raw niya ang ilang pagpamasangil nato. Mura ba ilahang gamiton pagpangabig og mga Katoliko aron mobalhin sa ilahang grupo. Pinggamitan niya lang ang mga pamasangil nga kitang Katoliko nagsimba ta og mga Dios. Ang tubag niya na wala veneration dali nga tuwa niya. Tuod nagluhod kita kay mao mo gyatong naandan, no, di ba, no? Kana mangganing kana bitaw kana bang mo propose bitaw ang usa ka lalaki nga iyang pangasawa ng usa ka babae, kana bang mo kuan na siya ba kanang sa ngalan ana mo propose bitaw siya og marriage, muluhod man siya og moingon nga will you marry me, ingon niya, no? Pero wala na nagpasabot nga iyang gisimba isip Dios ng bayhana, wala, no. Ang ato ang iyang ragudana is nihangyo ra gyud siya. Ano muna nga kita sa atong paghangyo ngadto sa mga santos ingon-ingon pod niana, no, nga magpaambo kita nya kay tungod mao malagi atong naandan muna nga bisan ang mga santos nagluhod kitang nangayog panabang, pero wala na nagpasabot nga ato sila nga gisimba isip Dios, no. Mao ra gina kana bitang ang usa ka lalaki mo propose og marriage sa usa ka babae, di ba mo action mo yung nagluhod, no. Iyang i-open tong kini bitang iyahang wedding ring ba yung iyang ihatag niya ang singsing ug moingon siya nga will you marry me,
can you be my wife? O yan na. So, ingon na. Maura punta, no? Okay, no? Unya, lain nga kining pangutana, no? Lain pangutana. Kini bang kabahin sa bino ato dahil nga timbayao, no? O kining mayong muto sa mga itong mga kaparian nga naabot sa ato nga pagsibya karon. Of course, akong agaw, wala na nako kay may goti si Agawix nako des Kalumbuyan, no? Si Gawix, si Wixga, no? Christian Durango. Why do Catholics refer to church leaders as father, no? Kaya nga naman no? Tungod kay kung atong basahon sa unang sulat ni San Pablo ngadto taga Corinto kapitulo 15, kay bisan pa kung kamo adunay 10,000 ka mga magtutudlo diha kang Kristo usa lamang ang inyong amahan. Kaya sa inyong kinabuhi diha kang Kristo Jesus, nahimo ako nga inyong amahan. Pinaagi sa akong pagdala sa maayong balita diha kaninyo, no? Habang dalang diha kaninyo. Okay, no? Sa ato pa. So Timothy, my son, in the faith, grace, very good, and peace from God the Father and Christ Jesus our Lord. Sa ato pa si San Pablo, dili man niya tinuod nga anak dili man niya tinuod nga San Timoteo, pero iyang giingnan nga Timothy, my son, my true son, in the Father, in the faith, atong amahan sa akong anak sa pagtuo, grace, mercy, and peace from God thy Father and Christ Jesus our Lord. Okay, no? Klaro? So wala tay kanang pagtawag nato kanang atong mga pare nga atong gitawag og father, wala na nagpasabot nga gisupak nato ang giingon sa Biblia nga dili ka mo magtawag og amahan sa bisan kinsang tawo, kay usara ang inyong amahan nga atuwa sa langit. Wala na nagpasabot na dili na siya mo ipagpasabutan. Kay bisan gani si San Pablo niingon man nga amahan siya ni Timoteo, no? Kanang bitaw sa ato pamingon siya nga Timothy, my own true son, no? Ato pa nagpakaamahan siya pero wala na nagpasabot nga tinuod gid siya nga amahan. Okay, klaro? Din na lang una kita kutob ha, kay usaon man ning balo man jud akong bisihar mga panahon na mga higala. Nangandam ko para sa pagbisita sa ato ang talahurong obispo niya sa February 19, pero wa pa jud ko kay katandog sa mga preparation tungod sa kadaghang trabaho. Anyway, ato yun ang kahinanong panahon, no? Sa tinila ako kutob, ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverend Padre Don AA, mana milit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios gabagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.